Hello mga igsoon ko din ni Kristo, ngayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi nining videoha inyong mapaminawan ang among pagpakikinabi sa mga tao nga kanunay kong gisigutan nga na kaninyo magigamit o gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Ang usa sa kong kauban ng mga tanan nga to kaniya, kung nga naman nga ana may mga tao nga nagaingon nga kawang lamang ang pagtuo kong buhat sa tao aron siya adunay kaluwasan o kung dili nimo dawaton ang Ginoo nga imong manuluwas. Kaya kanang mga pulunga mangod mga igsoon na kanunay gay kana mugawa sa baba sa mga magwawali. Ilabi na kung ila kining tuison ang balaang kasulatan. Mga igsoon aron na mahatagan kamo katin-awan nga tubag. Hangyon ko kamo sa pagpaminaw nining mga pulunga. Mayang gabi sa tanan, no? Para sa mga tanan nga nagsubaybay sa among YouTube channel. Ako si Pidil. Na ako'y pangutana o akong challenge sa inyo, paminawa ninyo kayo makakuha gid mo ayong pulong pangutana o paminaw sa tubag. Kini akong pangutana bahin sa kaluwasan o pagpangalagad. Anong namay moingon nga kawang lang ang imong pagbuhat o pagtuo ug wala nimo gidawat si Kristo. Ang pagdawat sa iyon lang kayo isulti ang pagdawat. Apan ang pulong nga gugma lisod kayo igugma. Ang pag-alagad sa iyon dapat pagsulti sa pag-alagad, pero ang pagbuhat lisod kayo ibuhat. Ang buti pasabot, kung nagsulti ka nga nag-alagad, ipakita usap sa imong buhat. Kay daghan ang maayo lamang mo pagawas sa iyang bapa, pero wala nakita sa iyang binuhatan nga tinuod kayo siyang nag-alagad. Ang nag-alagad wala nagunahuna sa suhol, wala nagunahuna nga ipasigarbo siya. Kundili, di ba ana kana sa balaang kasulatan? Kinsa ang labing taas kanako? Kung nagabasa ka mo, makasabot ka mo ini. Ang labing taas kanako, pag-alagad ka mo nga alagad. Alagad nga wala nagkinahanglan og bayad og daygon ka mo sa mga tao. O ganaasap na diha, kinsa ang labing dako kanako? Pagpaulipon ka mo nga ulipon, sama nga maalagaron. Aduna baday ulipon nga mulabaw sa agalon, dili magsipsip sa agalon, kaya ang agalon manghulga na sab sa iyang mga sulukan. Mao na karon nga daghang nag-alagad sa simbahan o kanunay nagasipsip. Unya ang iya pong agalon manghulga pinaagi sa mga sakramento. Inumdumi ninyo pag-ayo. Ang pagdawat dili lamang sa pulong, kundi sa buhat. Kay kung gidawat ninyo ang Diyos, gidawat na sab ninyo nga kamo mahimong Diyos nan. Kung gidawat ninyo ang sakramento nga bunyag, gidawat na pud ninyo si Jesus. Unsa man ang bot ipasabot, ang anak sa Dios nagpas-an sa cross. Busa gidawat na ninyo. Kung unsa man ang mga pagsulay kaninyo, ang mga tao nga nikig-away kaninyo, ang mga tao nga nagbuhat og dili maayo kaninyo, dawatan niyo siya. Dawata og pasayloa. Aduna ba'y mo dawat nga dili mo pasaylo? Kung tanawa ninyo ang iyong kaugalingon, kung maingon ka mong mudawat o mga tao nga makig-away kaninyo, unya, di ba nag-ingon ang Diyos, higugma ang kaaway? Nan kung magsulti ka mo nga mudawat, igo lang sa pulong, nga wala di ay mo nindawat sa inyong kaaway. Wala ka mo nindawat sa gugma. Kay, ang tao nga nahigugma, muhigugma man sa iyong kaaway. Tanawa karon ang kalibutan. Daghang niingon nindawat sa sakramento. Daghang niingon nga nag-alagad. Tanawa,
Di ba iko lang sila sa pulong? Magpasigarbo sa ilang pag-alagad. Kaya ng ila pong agalon, ipasigarbo, mambot sila. O dagan po nagaingan nga sila gidawat nila ang Ginoo. Nagkakaon sa simbolo sa lawas. Apan wala man nila gikaon ang pulong nga mao may maghukom. Ang pulong mao ay nakabalaan. Pagpaupos, pagpasaylo. Kung mudawat kamo sa lawas nga simbolo, sa lawas nga mao'y nagpasan sa krus sa inyong mga sala, dawata po ninyo ang pulong nga mao'y makababalaan kaninyo. Ang suko, higugma ang Diyos ug kadloki siya sa tibok mong kasing-kasing ug una. Ug dawata ninyo kining mga pulong nga higugmaan ninyo ang inyong isikataw sama sa inyong kaugalingon. Kung dili ka mo gustong makig-away kaninyo ang inyong isikataw, ayaw pa siya kawayan. Kung dili ka mo gustong libakon, ayaw pagpaglibak. Kung dili ka mo gustong hilabtan sa inyong pagkatawanan, ayaw sab sila hilabti. Kuhaasa ninyo ang pulim, ang truso sa inyong mga mata. Una ka mo mukuhag pulim sa uban, kay maora ka na ang inyong kaakuhan. Ang truso mo'y nakabangil sa inyong mga mata, mao ang garbo o ang kakop. Kay kung anaa ka na ninyo ang garbo, kanunay ka mong musulti nga kamo nag-alagad. Gusto ka mong ipatas o anaasab ka ninyo ang kakop, kanunay lang kamo nagsulti nga madawat. Apan hakog kamo sa inyong pagpasaylang. Nasabtan man ninyo. Kung anaa ka ninyo ang gugma, makasabot kamo. Kay maluoy naman kamo sa mga tao na nagkinanglan kaninyo. Salamat kaninyo. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag ug pagtagad niining maong mensahe sa kaluwasan. Unta makahatag kining dugang kaalam nganha kaninyo. O karon mga igsoon, aron kanunay kamong updated sa akong mga upload of videos, please like, share, and comment kung aduna kamoy mga ikalibgan. Pangutan na lang kamo mga igsoon, aron ako kining mahatagan og katinawan nga tubag nganha kaninyo. Og don't forget to subscribe and click the notification bell. Salamat og ang kalinaw nga nagikan sa Diyos. Mag-uban unta kaninyong tanan.